Yati po ni Bill rong bulana. Oy, pati naman dakuan. Natingob naman noon eh. Sige, magpaandar ng aircon ko. Awang yung bills last month o 12,000. Nakaroon ay 24,000. Amo yati po dani. Di nanta mo kanon ani. Bayad lang anis kurinte. Ne, sige din nagpa-aircon si daddy? Babaw lang yung mong daddy, oy. Muro mag-anak sa politiko. Muro mag-anak kung si Alice. Di bang nung sugutan ng di airconan? Buntag aircon. Gabi aircon. Hantod-hantod aircon. Ako itong bilo itong pinakuan. Di itong kanon ani. Ha? Kung sa madralap? Bay, total ko rin balayran na to, oy. Kay Joe na di ay. Joe Ha? kita tapit. Joe! Ah, bigyan ko man lang ako si Joe. Joe kita tapit. Ato anak, babe magpakita aron sa internet. Wala ko anak jud. Dako na. Si Dodong Kulot. O, nyawara ka matingala na ang itong anak. Di. Gikan ko rin sa Germany. O, dako na. Upload. Nibalik dako na itong anak si Dodong Kulot. O. Asa man kaliwat dong? Ni daddy. Di. Dili na ako naliwat ko eh. Lapo na buhay. Yawa. Dagan mga sa una may panahon biya. Dagan kinagkukuha ko babae kaya magpaanak sila na ako. O, mo di ay. Ay, ano ko liwat. Nani di ay? Ano dito? Luwagan pa niya itong liwat kay. Ha? Kuya ko itong naungon niya. Ang liwat. Oranger. Ano sabi na siya? Ibayad kurinte. Bayad tubig ko kay Bill, oh. Dilis-dilis ko na mo sige pa aircon pa kuan oy. Sige pa pwede ka paawa sa tubig sa likod. Ato tubig kinukuha. Ako gay kayo. Marga. Awar ko rin tubig god, oh. Kurinte. So, ni pagbayad ito, ani. Unahon ng tanig bayad yung kurinte. Kasi maputlam ta. Balo ta giram-hiram. Hindi na natin magbuwan. Gamit kurinti. Gamit na nagbuwan. Sa? Pay. Ano ko, isang kayo pati inita. Arte ba ka kayo? Asan ko ng bilgot? Hindi na niyo, eh. Kinakuha ng bill, oy. Sus, ay, sige, kuha na ng bill. Sama ni siya, oy. Yaman po paglabay, no? May wapan nila bayran. Ano, hindi ka tipata din? Sa Eagle game na, oy. Ano, tipata ba rin yung game game? Ala nga ako na sideline, nag-Eagle game ko, oy. Kung ako'y lingaw. Sana, oy. May na lang, magduwa-duwa ko ng Eagle game. Magbalingaw pa ko, makakwarta pa ko. Isa ba ito ko si lingaw, mag-chismis ko. Huwag ako'y makuha. Sama ni pagbayad, ani, oy. Ne, naribiya to panguha si daddy. Og mga 1,000 ay. Nakuha na. Wala, ay, baka lang ka. Niya. Utang niya siyang pitaka. Ang mga 1,000. Nakuha siya, dire. Wala, bayo. Tarong yan lang, kadili ba na mamakak ang bata lang. Dahil mamakak. Teka, kasi kaya patay lang po na po. Kursina. Sila? Tarong na, boy, bagas sabi. Kuha na ba rin kwarta? Tarong na, gud ang bata ba? Imong din ko anong Sige, pagkatala ko duwa ako Eagle game. Pagkatatanan, parang kinaog ka. Ipatad gid na ko ring balik ang uban. Kuwang naman lagi ni. Ha? Ano ko nang hilabot niya ako? Ha? Nadere. Asa mo na patala? Dili. Nadere. Na ako na dire. Nadere. Tarong ko na. Abi ko na god. Naara jud lagi. Ikaw grabe jud kay ka bata dili gid mamakak lagi. Ako lang may kwarta. Baka may kwarta. Sa tinuod dong. Ha? Ang kwarta mo ha kini. Nguha mo to si gisulod niya. Asa man ni gikuha? Ngipita dire? Ah. Kapila siya nikuha? Kana ikuha ni tanan?